Nga ma, sa may plano naman na Charmina ma nga, graduate tayo naman na. Ambot dong, di man na maminaw ng bataha sa kuha. Saan ang bayanan na nga? Wala plano siyang kinabuhi nga, dako na tagastuan na. Ibawaan na dong kung mo graduate na na. Ang good ma, ako biyay gabi gastuan ng bayanan na no, nga makagraduate. Nya karon mura magulay plano. Di dong, maniid lang gud ta kung unsa iyang plano. Tarong-tarong din siya na yung pag-eskwela. Ma! Hoy, nak! Saman? Oh, asa naman po ka? Kanang ya, maghimo mig lesson plan niya kauban ak mga classmate. Magtarong-tarong na imong eskwela ha? Kasi nag-uyab-uyab na ka. Wala ya nagtarong bi ako giskwela no. Bitaw, grabe na ba yun akong gasto ni mo? Una-unaan yun. Alang siguro pagpag-anak dong. Dili, manggod ma. Grabe na ba yung akong gastuan ni no? Ang ako lang ba, nga magtarong siya kay may na lang, makahuas na sa kalisod. Naunsa man kaya? Mura makagway salig kabaw naman ko ana. Oh, tanawa ma oh. Nilakaw ra ganyan ditso. Tagdain na lang na dong, kay naningkamot mo po na pag-eskwela. Bantay jud bitaw na iyang pag-eskwela og nag-uyab-uyab na. Mahinay kan jud ko na. Yan ma, mujutis ako. Dong, pag-amping sa mong trabaho ha. Salamat ma. Nya, di na ako magdugay. Amping dong! Masignain mo ang kuya diri aba. Ayo kabala ka babe kay ngayong orasan ni trabaho na si kuya. Dili mo good babe. Ang ako lang ba bisig masuko imong kuya ba. Babe, nahadlo ka? Ayo kabala ka about anak kay bisag unsay mahitabo, di ta magbulag. Ah sige babe. Bahala na. Tara. Oh, Charmina, kinsa man na imong kauban? Ma, akong uyab. Hi te, may ngapon. Charmina, kay bawo ka man nga unsay kondisyon sa imong kuya? Nya karon magdala-dala ka og laki? Ma, dili man masuko si kuya kung wala lay magsaba. Mura man mugwa ni agi pagkabatan-on. Babe, giingnan te ka nga di ko mukuyog diri. Tanawa ron. Wa may problema kung mag-uyab-uyab ka. Ikaw dong, unsa day trabaho nimo? Manghurnalay ra lagi te. Wa man ko kaho mag-eskwela. Hoy, Charmina, muna-hunaa sa makadaghan nga makahuman in taon ka pag-eskwela kay maumanday na imong napili. Na, ug makabalo to imong kuya, ambot na lang jud kay siya ra bay nagastos imo ha. Ay ma, Na, nauli na imong kuya, unsaon na lang ni ron? kinsa na Charmina? Ya, Brad, may ngapon. Kinsa man ka? Charmina, kinsa man eh? ya kanang kuan. Mao na akong giingon, Charmina. Istoryahin na imong hudong. Ayaw nag-react. Kabalo na ko. Sa reaction pala si mong naong, nauyab ni mo ni nilaki. Ya, pasaylo ako ya. Ipasalig na kuya nga dili na ko pasagdan akong pag-eskwela. Ayaw na. Ayaw na ta sa imong pasalig-salig. Gidala pa ni mo ni. Oh! Oh! Ya, tama na ba? Tanawa, Charmina, wajib ko na mali. Layas na rin lakiya ka. Kay gusto ko makahuman og eskwela akong manghod. Ya, mo eskwela man ko tarong. Kisa may naging nga pasagdan ako kung pag-eskwela. Ayaw na. Mutubag-tubag pa ka. Wa ka nagunaw-na sa akong gasto sa imo ha. Sobra na kaya! Nganong maging anak man kaya? Oh, ikaw nagasto sa ako ha, pero wala ti kasugo ha. Huna-huna, Charmina. Wala ko ni eskwela kay giprayor ta ka. Ikaw, di na ko gusto makakita sa imong naong dire ha. Ayaw pag binaga sa imong naong. Kay di ka welcome dire.